sa atong lukop nasod sa Maguindanao. Kapin sa 13,000 ka mga residente ang namakwit tungod sa pagbaha sa probinsya sa miaging semana. Misa kasab sa 13 ka mga munisipyo ang naapektuhan sa paggawas o pag-awas sa tubig baha sa Rio Grande de Mindanao ug Ligwasan Marsh. Matud ni Office of Civil Defense Autonomous Region in Muslim Mindanao Director Manny Ochotonera o Ocho Torena, nga gibanabanang mukabat sa 2 million pesos sa mga pananom nga mais ug humay ang gibanlas sa baha. Dugang niya nga maayo na lang nga walay nakabsan sa kinabuhi.